Paitas ang labhan gabi eh, oy. Saway man sa muslingan nga daghang kong tae. Atay ay. Sila ko naman laba. Gabi eh, kita. Nuwayon mong dagko. Bantay ng galingong naong diha. Ibaw na mo sa mong na palibot na ko. Namo dire. Namoy saway mo, mantay mo na mo. Mantay ninyo diha. Nawala na studio. Ilang, gabalay na mi. Hala mo din yung kinabuhi. Kabalay mi pohon. Paita ng kanalihok na to. Kuanan ta? Bantayan. Batik kayo. Mga labata, ingnon pag papansin. Harong ingnon. Hindi mo labak suko sa. Masa man sila mula ba? Nabag pait. Pwede sa dyan ang kasuway ni Edna. Guwang naman ang tao mo. Sabi mo, man yung mga tuwalya, no? Maura to, basig lagot ron.